na may kaon, guys. Lingas yung baby o lingas kayo. Hindi ka lingas. Bakla noon, ama na ngayon. Hi guys! Welcome back to my channel! Namiss you ba ako, guys? Long time no see. Tugay-dugay kayo mo. Na-busy lang gamay sa balay o sa baligya. So, welcome back to my channel. I'm Bojan Saldawa, ang baklang ama. Kung bago ka pa lang sa channel, please subscribe niya at i-click ang bell para update sa aking video. So guys, for this video, mga tumiog cemetery kay birthday sa papa ni Chichi sa kong partner. So, nag-prepare namin na ginagluto. May gano'n na sauce. Nabis na may manay. Napadulong namin sa cemetery. So, kita-kits guys later and bye! Go to cemetery! Padulong namin sa cemetery guys. Sulugad siya, ramikay. Yun ay masakyan. So, yun siya. Tuwa-tuwa-tuwa, binakangute. So, ako padulong sa cemetery. It's 8:54. Init na dito. Private manoon ni pagdulong. Private cemetery. Kung maadto kami sa kwad na mag-heart niyo. Candle, gulak. Kasi fathers. Birthday sa father. Liyan tayo. Pag-challenge, pag-challenge si Perry. Pasaka na ni guys padulong sa private cemetery dito sa Ibikaw. Naanami guys, giabot namin sa private cemetery. Padulong namin siyang puntod siyang papa. And very nice. Naanami siyang father. Puntod siyang father. Naanami diri.
So, tara. Mag-course. Mag-eats and guys. Okay. Dagdag-dagdag. Sit. Nami balon, gamay nga balon. Balon mi gamay. Para sa iyang birthday. Birthday ni Papa. Oh, water. 7-Up. Water. No. Nagpanday diri. Ugo, nakaayo. Doon sa natin. Paon sa tabi, kay gutom na. May buntag, may buntag. Uy, no. Hulo. Ha? Oo, kaya kang mama daw na siya. Kasi ano ingon? Ha? Pwede ingon. Ayaw kay mag-ita karon. Mag-ita kayo patay pa man. Ano passport? Wala ka nagdala. Sama ni ko. Dito kang mama, papa. Kore dyan siya dito magkaon. Magkuhan para sa kang father. Siyang pagkaon. Yung pagkaon. Sara Edward eh. Diyan sa ubo sila nun. Diri day guys, akong lolo, sa akong papa nga side o sa akong mama nga side. Patay na akong lolo ug lola tanan. Giusa na sila. Wala, yes kaya siya. Happy birthday, Father. Happy birthday to you. Happy birthday, Papa Lu. Tambok iya kay. Tambok ang father kay. Hilig siya tambok. Munang gay blood. Tigil. Labulag. Si Binap. Ay, yo! Na. Ito na mong bugoy. Ay, kaya nila tayo. Kalolo. Oh, sige lang. Bilang lola, lulo. No! No! Gamay lang kayo kasi munta lang nila mong loto para sa ila. O may nag-vlog ganina pagluto kay apiki na kay sa nga tanan. Hindi kaya ang ero mo kaon.
may kapalit og bulak, kaya wala na budget. Pinapog. Sige na, magkaon na mi. Oy! Pala. Mukbang sa sementeryo. MVP. Si Liam, lingas kaayo. Mas kaay. Magkaputi-puti lang yun. Puti man ni siya karon wala ko dalag isa. Electric pan. O, dilalagta na. Tulo na. Ano po dyan? Uy, Liam. Ano eh? Kukumain lang doon. Ano sa'yo ko naman? Wala, bilang charge. Mama, ganyan ka na. Gulat mo naman ito. Kaya kang bata na doon. Na may kaon, guys. Lingas yung baby o lingas kayo. Hindi ka lingas. Ano yung private cemetery sa nito? Mga balay. Balay na ako ba? Balay no ba? So, kadung kong saba, naigi repair nga pansyon mo na siyang father sa mayor sa initaw. Mo na siyang pinakaunang gilubong dito sa private initaw cemetery. Dirimers, balaymers, kung nakita yung mga subdivision balay na yung nakita. Mga pansyon raang nagpuyo diha. So, parang siyang father. Bawang sa ero ko. Ito siya na bata, uy. Oh, yabon niya o. Tanaw nga. Siya na bata. Hala! Yam! Sugid, sugid. Gusto nga noon, mi. Buong na namo sa ero. Kay dagan na among nadala. Ito. Hoy! Dili ka unan! Hoy! Dili ka unan! Oo, tanawa na siya. Yang dia po, ayan niya ka unan. Saya gini waktu gue. Gimana untuk apa-apa? Kani
Pauli na mi. Mag-visit siyang father. Mag-celebrate sa birthday siyang father. So, wala mi service sa kinan. Magbaklay mi padung sa ubos kay manakayan mi padung sa market. Kay mamalingki mi sa mo negosyo. So, panaog mi. So, panaog siya. So, panaog na mi. Doon naman siya mga guys. Pagpasaka, magpatod yun mi. Saka kayo pero panaog kayo naman kayo guys. Mig-market. Ito na sa sakyanan sa ubos kay kita sa letter guys. Tanami sa ubos, dulo na siya. Dulo naman siya guys.